Welcome din sa takdas pagtuon ang pagtuon nga atong gikinahanglan niining atong kapanahonan karon aron madugangan ang atong kahibalo mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo ug malig-on ang atong relasyon ngadto kaniya ug mahimo kitang panalangin sa tanan. Sa dili pa kana ako kamong imbitahon sa usa ka pagampo. Amahan nga nangitnon, salamat kayo sa pribilehiyo nga kami makahimo sa pagtuon sa mga pulong. Labi na gyud nining usa ka pagtulun-an nga nagahatag kaayo og kalibog sa daghan nga mga tumutuo ang iglesia. Ug karon dawato namo ang imong kahibalo niini, ang imong kaalam nga imong ihatag kanamo pinagi sa balang espiritu sa ngalan ni Ginoong Jesucristo nga among manuluwas. Amen. Atong i-welcome ang ato ang permanent guest nga mao si Ma'am Shai. Ma'am Shai, welcome. O Pastor Hisbon Buscato, welcome din sa ato ang takna sa pagtuon og atong pasalamatan nga dunay naghulat niini sa tibuok kalibutan dunay naghulat sa ato ang programa. Og salamat sa inyong mga testimonya nga nahimong napanalingan kamo ni ato programa. Kanunay palihog iampo kini og daghan paunta ang mahimong makadawat sa mensahe pinaagi nining media outfit sa Hope Channel Philippines Mindanao. Ug karon tun-an nato ang usa sa pinaka-controversial nga topiko, the church, ang iglesia. Kay nga naman, mao kini ang gi-personalize og sa ato pang moderno nga mga pinulungan. Customized kayo ang ilahang understanding niini. Maghisgot kani og church, ang gahisgot niini mao ay sakto. Kung kinsa nga religion mo tindog, dayon maghisgot mahitungod sa iglesia, walay lain nga hisgutan ang iyang iglesia region may tinuod. Nga kung di ta maapil sa ilang grupo, wa giday kaluwasan. Ma'am Shai, murag mao pud siguro na imong naobserbahan, Ma'am Shai? Mao gyud. So naghuna-huna sila nga sila gyud ang tinuod nga iglesia. Mao na nakaingon nga dunay panag-away. Dunay debate o daghan ang nahiubos niini, daghan kayo ang So mas maayo nga ato gyud ning ato ning hisgutan tun-an sa lalom-lalom nga daghan pamaagi. makag-experience niini sa bisan sa to pag-eskwela, dunay mga debate nga nahitabo o hantod karon. Bisag asa gid ka paingon. Moingon ka og ang Truth Church bisan kinsa ang mo angkon Ang sa katindog, pagkatinuod. ang gasulti mo'y tinuod. Mo'y tinuod. Moto nga dunay mga panahon nga basa siya og Biblia, tan-awa ang among iglesia. Gikuha ang Biblia, gibasa na po sa speaker, siya nga, amo lagi mo tinuod. So, ato nang undangon, iset aside na to ang ato ang mga biases, gitawag na siya religious bigotry. Atong hunahon nga wa tay nahibalaan karon sa belang kasulatan. Tun-an nato unsay buti pasabot nining iglesia og ang atong memory verse makita sa Juan kapitulo 17 bersikulo 20 ngadto sa 21 nagaingon, og nangamuyo ako dili lamang alang kanilara kundi alang usab sa mga mosalig kanako pinaagi sa ilang pulong. Aron silang tanan mausa maingon nga ikaw amahan ania kanako ug ako anaa kanimo. Aron sila usab maania kanato aron ang kalibutan mutuo nga ikaw mao ang nagpadala kanako. Kini nga pag-ampo mo ni siya basihanan. Nga kini di ay iglesia, doon na ni siya gitawag nga goal sa matag usa nga magiusa kita. Kay kanang iglesia nga gitukod sa Ginoo, wala na tukura sa Ginoo aron nga magbahin-bahin. Subok kayo paminawon o atong mahibalan nga daghan karon ang nabahin-bahin tungod nining pagtuon sa iglesia. Sa gikaingon ko na iset aside nato tuda nato karon kung unsa giding iglesia. Ang pulong iglesia o church sa New Testament katulo ra gini sa gimensyon. 3 words lang gyud ang imong mabasa sa pulong ni Ginoong Jesucristo lang ha. Gawas sa sinulatan nila ni Pablo, pero from the mouth of Jesus Christ tulo ra gyud ka words ang iyang na-mention. Ug makita na siya sa Matthew 16:18 ug sa Matthew 18:17. Nga tulo ka words. Nga tulo ra pud ka number. Kana ako mo abtik mo ko mga number. 16, 17,
18. Mao na ang numbers. Ang usa ka word na sa Matthew 16:18 nga may gi-claim sa daghan nga mga uban nga mga religion nga mao na si Pedro, Matthew 16:18 nga akong pagatukuron ang akong iglesia. So nagaingon diri og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia og ang mga gahom sa kamatayon dili gayod makabuntog kaniya. Og nga pa usa diri ma'am. Mao na una nga mention ang ikaduha, Pastor Isbon. Kining Matthew niya din 18:17. sa Matthew 18:17. Nagingon po din ang Biblia, kung magadumili man gayod siya sa pagpaminaw kanila, isumbong siya sa iglesia. O ikaduha na to, mention. O kung dili gihapon siya maminaw, bisan pa sa iglesia, Katulo na. isipa siya nga usa ka hintil og maniningil sa buhis. Ato ning gi-mention to kay from the mouth of Christ katulo ra gid siya mention. Kining pulong iglesia bisan og katulo ra na gi-mention sa atong Ginoo, wala ni gipasabot nga wala siya gahatag og importansya niini. Ang hunahuna man gud si Ginoo dili ni angay debatihan. Mura og pulong nga iglesia, wala may angay debatihan dinha. Pero karon to kay ang uban do na maghimo sila reliyon, butangan gid nila og iglesia. Pero karon atong tan-awon ang pulong iglesia di ay English ni siya church, Cebuan, balay sa Dios. Ang uban gitawag balay alampuanan. Sa Grigo nga pinulungan, ang original niini nga pinulungan, although si Ginoong Kristo nagasulti sa Aramaic kasagaran, Ecclesia manay nga epsilon kappa kappa lambda nu sigma iota alpha. Mana siya ang yang word Ecclesia sa Tagalog iglesia. Nga ang buti pasabot ni ini duha ka pulong, Pastor Buscato, duha ka pulong. Ecclesia gikan sa pulong Yeah. nga ang buti pasabot out gikan sa gawas. Dayon kaleo to call mo nang gi-transliterate sa Grigo ecclesia pero ekkaleo buti pasabot mga tao nga gitawag gikan sa kalibutan ngadto sa iyang gingarian. Mao ni ang pulong ecclesia. Ato pa wala ni kalambigitan sa ato ang word karon nga kining mainta nga iglesia ikaw na kundili gahisgot ni siya universal. Mga tao nga gipanawag sa Dios Gikan sa gawas. gikan sa ilang patawag po nato gikan sa ilang kalibutan, lugwa nganhi sa kamatuoran. ngadto sa kamatuoran. Yeah. Sa ato pa, kung tawagon ikaw sa Ginoo, bisan unsa pagkakaroon nga reliyon, naakala ini nga reliyon, pwede ka tawagon sa Ginoo kung nakita sa Ginoo nga ang imong sitwasyon karon nagwa ka sa iyang framework o sa iyang frame nga naa din na ang kamatuoran. Kay si Pablo, gahisgot po iglesia nga mao patukuranan sa kamatuoran. Pero kining iglesia gitawag nga mga tao gikan sa gawas nga si Pedro gahisgot ni gikan sa kangitngit ngadto sa kaibulungang kahayag. Mao na ang iglesia. Wala ni siya ga-mention og relihiyon kundi ga-mention lang siya og usa ka grupo sa mga tao nga gipanawag. Yeah. Ngunya kining Kyriakos mo na giingon nga belonging to the Lord. Gikan ni siya sa pulong Kyriakos sa Grigo nga mga gipanagiyahan ni Ginoong Jesucristo. Kyriakos. Mabitaw na nga sa atong Grigo doon natin word nga Kyriakos Imera, the Lord's Day. Diba? The Lord's Day. So kaning iglesia pastor mao ni ang grupo sa mga katawhan. Nga gitawag si Ginoo. Nga gitawag sa Ginoo diin Mauni sila ang mga tao nga iya pong gikomisyon. Mao na when God calls, He enables. Sa usa ka misyon, nahimong usa ka movement nga mao ang magpadayag kung unsa ang katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao na siya ang iglesia. So kung unsa may tinuod nga iglesia karon, ha? Ang tinuod nga iglesia mao ang mga tao nga natawag gikan sa kangitngit, gikan sa ilang gawas nga mga pagkaibalo sa Ginoo, kay sama nila ni Moses sa una, sila ni Abraham,
Mao man na siya ang pagsugod kay ang iglesia magod, ang word nga iglesia, ang ilang understanding ani dunay itawag og religious affiliation. Dili na siya. Ang iglesia dili general term ni siya nga nagpasabot mga tao nga gipanawag ngadto sa gingirian sa Ginoo nga maoy gikuhaan sa body of Christ. Yeah. Mga lawas ni Ginoong Kristo. So kaning mga tawhana, lahi-lahi nig mga abilidad, lahi-lahi personalidad, lahi-lahi og mga kaagi sa kinagbuhi, Tinuod. lahi-lahi makasasala nga tawo Ay sa puton. nga gikan sa gawas sa kangitngit nga naghiusa diin ang Dios mao ang ilang alagaran. Unya walay magic ani Ma'am Shay kay kung ang imong genetic makeup medyo sa puton, magpabilin gihapon ang imuhang genetic makeup. Wala ga usab ang Ginoog genes. Kay sa biology, personality maguna. Oh. Ang personality sa tao gibano rin upat, Yeah. melancholic, Sanguine. Phlegmatic. posible maritin Sanguine. gyapon pero ang imuhang ng gitawag og basihanan sa imong kinabuhi si Ginoong Kristo na ang iglesia. Ang foundation sa iglesia. Ang foundation sa iglesia si Ginoong Kristo. Karon ato ning isgutan og Mateo 7:24 ngadto sa 25 nagaingon dinhi busa bisan kinsa nga magapatilingog niining akong mga pulong ug magatuman niini may sama siya sa usa ka tawong but-an nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Karon ang iglesia mao ni si Ginoong Kristo nga nagpatukod sa iglesia ibabaw sa bato nga si Ginoong Kristo usab. Ato ning tagsa-tagsaon si Ginoong Kristo actually sa iyang mismo iglesia pud siya. Kung magisgot kita og kapunungan, he is the head of the church siya. Pero ang atong gitun-an dire iglesia nga kanang gitukod ni Ginoong Kristo ibabaw sa bato nga dili tao. Si Ginoong Kristo gatukod siya sa iyang iglesia ibabaw sa bato, pero kini nga bato dili si Pedro. Atong klarohon kay ang word nga gigamit sa Griego dinhi kanang sa Mateo 16:18 Yeah. Petra. Actually, duha na ka pulong mag-describe sa bato. Bato. Kana Petros. in one verse. Yeah. Petra og Petros. Yeah. Oo. Si Pedro mo ang Petros. Petros. Unya sa ikaduha pud nga instance pag ingon ni Jesus nga tukuron ko ang akong iglesia ibabaw sa bato, kana nga bato is no longer Petros but Petra. Mao na siya. Yeah. So, daghan kayo nag-angkon ini nga ang iglesia gitukod sa ibabaw ni Pedro. Yeah. Sa ato pa, tao. Ang Ginoo wala ga tukod og iglesia nga ang iyang patukuranan maong tao. Huyang man ang tao, pastor. Huyang, ikaduha lumalabay Pero lang si po Ginoong siya. Hesus nga Eternal. maog yun. Eternal siya. ang ligon nga patukuranan. Siya ang ligon nga patukuran. Mao din sa Mateo 7:24-25, ingon din nga ibabaw sa bato gitukod sa Ginoo nga kun ang iglesia gitukod ibabaw sa bato kun the rain came down, And the floods came up. the floods came up. Pero ang balay si Ginoo kun siya matukod sa ibabaw sa bato, ang iyang foundation mao si Ginoo, ligon siya, dili siya madali og banlas. Ron matagaan po nato og emphasis kining pagkabato ni Pedro og pagkabato ni Kristo. Kining sa same verse, Pastor Nelson, kanang giingon diha nga Pedro Petra o Petros. Yeah, Petros nga ngalan ni Pedro, that actually means gamay nga bato. Small stone. Yeah. Stone Oo. lang. Oo. Pero pag ingon ni Jesus nga tukuro niya iyang iglesia ibabaw sa bato, Petra ang gigamit, which means dako gyud siya nga bato. Patukuranan. Mo Batong nagiingon ni patukuranan. Pablo dinhi nga siya ang pamag-ang sa Yeah, batong buhat pamag-ang. 4:11 nagaingon diri kining maong Hesus maong bato nga gisalikwa ninyo nga maong magtutukod apan nga nahimo ninuong uluhan sa pamag-ang. Yeah. Si Ginoong Kristo giangkon gyud bisan
si Pablo nagahisgot siya nga si Ginoong Kristo mao ang pamag-ang rock. Unya si Pedro mismo nga giangkon sa daghan nga mga tao nga siya ang patukuranan, si Pedro mismo nagsulti siya nga si Ginoong Kristo ang patukuranan. Nasa 1 Pedro 2:4 ngadto sa 8, dumuol kamo kaniya sa buhi nga bato. Sa ato pa, si Pedro nga giangkon sa uban nga mga tao nga siya ang patukuranan sa iglesia, nag-angkon nga ang patukuranan, ang bato, mao si Ginoong Kristo. Murabag, ang tao nga imong giingon nga ikaw may patukuranan, pagpangutanan nimo niya, ningon siya nga dili ako'y patukuranan. Si Kristo. Si Ginoong Kristo mo ay akong patukuranan. Kay si Pedro, mo na pangon sa Ginoo sa Matthew 16:18, ikaw Petros, Pedro, ug pagatukuron ko ang akong iglesia ibabaw sa Petra. Mao to nga Petros, Petra. Si Pedro naibalo siya nga siya Petros. Kung atong i-promote o i-upgrade si Pedro gikan sa Petros kadto sa Petra, ato na siya. Mao na siya ang makahatag og dako kayo nga kaguliyang kay ato maging i-insist. Higsoon dili ta pwede nga mag-insist og gawas ni ining gisgutan nato. Actually, ang kamatuoran ini, nga nung gisgutan nato kini nga patukuranan, alang kini sa panag-iusa. Buti pasabot, kung dunay kamatuoran nga si Ginoong Kristo ang nagtukod sa iglesia, ug siya ang kaligunan sa iglesia, walay katarungan nga dili mahiusa ang maong iglesia nga iyang gitukod sa bato. Mao hinungdan nga sa atong memory verse, panag-iusa, Ma'am Siay. Panaghiusa, importante gyud kay pastor. Kay kung walay panaghiusa sa iglesia, dili kini mo lampos. Wala gyoy iglesia Ug po. maugyoy handom sa Dios nga mabatnan ang panaghiusa sulod sa iglesia. Wala may iglesia karon nga wala gyud hasula sa daghan nga mga pagbahin-bahin. Tungod kay ang iglesia, sa ako nang ginaingon, puno sa mga tao gikan sa gawas, sa kangit-ngit Mao nga na siya. Okay. lahilahig personalidad, lahilahig temperament, lahilahig family background, lahilahig mga kaluyahon, niya nagtigom. Nagtigom. No? Yeah. Imong makita nga sa panimalay, maglalis man ganing ang kaluha. Ang kaluha maglalis Ang kaluha, pa. identical twin. Doon ay panag-away. Ba nag-asawa? Doon ay panagbingkil usahay. Minyo nag 30 anyos pero ga-adjust lang gihapon. Ga-adjust lang gyapon. So usap po ni ka dako nga maayo nga pangunahana nga atong dalon sa iglesia nga kun dunay mga makita nato nga murag ni supak sa imuha, posible ni supak siya sa imo nga opinion tingali. Pero dili po nato sabton nga kinahanglan na siya og physical fight. Pero subuta nga kun dili masabtan kini nga mga pangunahana, ang iglesia mabahin gyud. Pero ang Ginoo, doon na siya pagampo. Ang iyang pagampo nga magiusa kita. And the prayer of Christ sa iyang mga katawhan nga magkahiusa. Yeah. Kaya ang panagiusa, doon na ko lecture ani kay kining word magod nga giampo sa number magod ni siya, kining ingon ang Ginoo, that you may be one. Kining maura ni mathematics diri ba nga? You may be one. Magiusa kamo o kini nga panagiusa, mao ni siya ang makapahimo sa iglesia nga mulahutay siya, muagi siya sa dagko nga mga pagsulay, apan tungod kay ang iglesia nagkaiusa, adunay kadaugan. Yeah. To ba kani Pastor Isbon? Tinuod na. Ha? Tinuod yun. Nga ang panagiusa, indispensable gid siya sa kadaugan. Og naay sinultihan nga nagaingon, in unity, There is there strength. is strength. Yeah. Mao na nga pastilan og di gyud magkahig-usa ang iglesia. Mabungkag gyud. So, ang Wala gyud kusog. ang panagiusa maangkon lamang sa ditawag na to adjustments gyud. Magsinabtanay. Unya kung managiusa mo, wala nagapasabot nga uyon kaniya. Mao ni siya akong gusto ipasabot. Nga di na kinahanglan nga hulaton pa nato nga muuyon ko sa imong pangunahuna aron ta magkayusa. Munang na ako'y lecture ani sa Alang Magtiayon nga nagaingon, you can be one You can be one. when you are so different from each Mao other. na siya, Ma'am Siay. Kay og hulaton ginato nga og di gina siya mag-usab sa iyang kinaya, di gid ko musunod niya. Daw bi karon kon makabaton kag usa ka leader sa iglesia.
nga di gid siya mag-usab sa iyang gitawag lang genetic kuan niya, manifestations. Kay mao magid ang iyang personalidad. Kay na hinumdum ko sa una nga doon na po ko'y paryente nga pangulo sa iglesia, napiting isuga gyud. Pila na katuig, wa gid na usab isog gihapon Ma'am Jay. So, kumauning niya nga ulato na to nga mumilo siya, mga dili na taka-expect niya na. Ang importante nga, lahi-lahi ang mga personalidad sa iglesia, apan kita nagkahiusa. Buti pasabot, nagkahiusa ta tungod kay, kung usa nga tong direksyon, kinibitong usa nga to ang puntarya, tanan ta nagtutok dito nga direksyon, adun na tayo panaghiusa. Mora na siya. Na ay usa ka illustration, Pastor, nga ang iglesia sama kuno sa usa ka orkestra. Lahi-lahi tag Lahi-lahi tingog. temper, lahi-lahi background, lahi-lahi talento. Lahi-lahi. And each one of us Ni is playing our own instrument. Apan. Oh, so sa orkestra na ay piano, na ay organ, na ay violin, na ay guitar. Oh, we have our own instrument to play. Correct. Ha? Oh, that's correct, Ma'am Unya Shai. gingon dito nga aron nga there is unity. Jesus is the main conductor. Aha. Tan-aw lang gyud ta kang Jesus. Unya unsay atong instrument kana gyud Play ang lang gyud atong sa imo. i-master. Ay napaguna-una. Play the Oh. best that you can in your own instrument. In your own. So sa iglesia dili tanan kabalo muwali tanan. Dili. Tanan kabalo mag-awit. Ang uban silent prayer lang. Ang uban maayo lang mo pakaon, maayo sila na. Just play the instrument the Nga imong- best that you can. And you will produce harmony. Unya, Oh, gingon ha? dito, sustain the melody. Kay naa may uban nga, maayo ra sa first year, pagka-officer, maayo ra sa first 3 months. Gingon din hinga, kani kunong orkestra, kinahanglan nga, ayaw gyud pagkayabag sa tunga-tunga. Pagsugod, nindot, unya, sustain the melody, unya, it will produce a good music, beautiful music. Mao na ang mga katawan sa Ginoo, Ma'am Shai. So, ang atong main conductor sa Ginoong Hesus, kay kung ako, pianist niya, makialam ko sa violinist, murag. Mao na siya. Mura, Mao na gina. delikado. Doon na tayo, Oo. usa atong puntarya. Oo. Di na ka maguna na, mahilag ito siya mo piano. The best Ikaw, lang yun na atong mahimo. ang imo ha, kung katulang unsa. yung duk-duk-duk-duk lang taon. Ayan, pero, timpani ka lang. pero duk-duk-duk-duk na, pero nakakontribute na siya sa maayo nga melody. Yeah, it produce a beautiful melody. So, ang atong direksyon, padulong si Ginoo, di na ka maguna na, siya. Mao na makahimog, mga inggit-inggit, Mao. mga suya-suya, mga jealousy, sumatugkan tag pride, dili na siya mao kay ang Ginoo nagahimo kini mga sama po na siya Ma'am Shai sa mga gamit sa kanabang panday. Oh. Lahi na gabson ka, ha? Na martilyuhon ka, apan kining tanan para sa katuyuan nga makahimo kita og usa ka gambalay. So dinhi atong nahisgutan ang usa ka pagtulunan may tungod sa iglesia nga si Ginoong Kristo ang foundation. Siya ang nagmintinar niini ug ang tuyo si Ginoo nagtukod siya niini dili aron yang gubon sa panahon nga dunay mga kalisdanan o mga pagsulay. Ang tuyo si Ginoo nga mao kini iyang dalhon ngadto sa langit nun nga puloy-anan. Kun atong padayonon ang usa kakausa sa panagiusa aron sumala sa grasya sa Ginoo makab-ot nato ag unsa nga makapahimaya sa iyang mahal nga landang. Salamat. Ang Dios magapanalangin sa tanan o atong hinumduman mga kaigsunan. Dito sa langit, lunlun kalipay. Dito sa langit, lunlun kalinaw. O ginaot dito sa langit, magkita tang tanan. Atong paminawan, ang usa ka awit, dugang inspirasyon sa atong pagtuon sa Ginoo. Sa kapitan
Amahan nga balaan, gipasalamatan namo ikaw. Niini higayon sa pagtuon kabahin sa usa ka importante kaayo nga topiko nga mao ang imong iglesia. Nasayra namo o Dios ang dako nga balita nga makasalig kami kanimo gumikan kay ikaw ang batong bantilis, ang batong patukuranan nga kanimo nagabarog ang among pagtuo. Salamat usab nga pinaagi kanimo mahiusa ang iglesia. Ug sa diha nga ang matag miyembro nagatutok kanimo, may panaghiusa kami ug mas labi kaming maduol ngadto sa usag-usa gumikan kay mipaduol man kami kanimo. Panalangini ang among mga televiewers, panalangini ang matag panimalay nga unta masinati namo ang imong panalangin gugma panaghiusa ug kaluwasan. Kay kung ikaw mo balik, andam kami nga moatubang kanimo sa walay katapusan. Salamat Ginoo sa kinaadman. Salamat sa imong pagtubag sa among mga pagampo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas.